Boy! Pang! Saman, boss. Oras. Matik, boss. Pahuway na ko. Ito mo. Ah! Boy! Pang! Agi! Nga naman eh, usa man ikaw? Usa man? Usa sa mukha ni Boy, gabantay tani. Busin dito, kaya gilaptan to sa tikas grupo. Ay, Pang! sa pamina sa ba? Usa man? Kapuya sa itong trabaho ga, oy. Paano masabi? Unsa man nakakapoy ni gaw nga kayahan ito trabaho to. Look out tani boss nga tigbanter tapos barag-barog dire. Diba? Barog dire. Diba? Unsa man ikaw? Pasabot na trabaho. Kapoy ka so ano sige, nandugtan na si boss og ga. Higda-higda. Oh, siyempre ga pusing guna nato. Iparelax na to si pusing kay daha binapalon siya kinabuhi gaw. Pang! Mo na bilib ko na pusing na to. Ay na lang oy. Ganun yapon kay di ka kasabot. Gamay kag utok. Ay sa gaw. Unsa man imong plano di ay nga? Unsa man imong plano di ay nga no mangyana maka? Ano wa na nga ang registaron gaw? Oh, unsa man anto di gaw? Katong atong gikaon ba? Oh. Kabusing tulo. Imo po tulo, ho mo tulo. Unsa man napatas bitaw ta? Di ba? Kansi ka sa kugaw kaya akong mahurot upat. Hindi tagtutulo ra. Kunang Matay karon ko nakarealize ba nga dili sakto ang kabusing sa pagbayan sa tuwa ba? Paano masabi? Si Buse angay dili magbase sa kanon. Base sa kadakon. Mao gani, mao lagi. Karon ko nakarealize gud, dili sakto ang kabusing. Dili ta patay pantay don. di na pag usagaw na pa usagaw. Unsa man? Kinundo katong gatagay tagaw. Oh, katagay ta. Atong pikas barangay. Oh, dito sa barangay ba? Oh. Ijahabir ato ako lapo. Mao lagi gaw siya. Mao nakabantay ko nga di. Kansi kayo ka. Kansi plano to gaw. Oh, dapat gaw mulabaw ta ni busing. Tama jud ang gaw ba istorya ba? Magtagay tarong gaw. Unya, unsa man gaw? Atong butang kilo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Dili masilpi na to batong gaw kay kamo ba kanibusig gaw nga. Magtagay ta kita di una pa imnon. Nga kita una mahilaw. Nabuing na kalaki gaw. Dili gaw. Unsa man gaw? Natay inon nga antay kumato sirup. Unsa man ang antay ko matus gaw? Ari tari di mo ni sirugaw kay makadungog sa busing. Ah sige gaw. Dili ba? Gaw, ang antay kumatos gaw, ang pasabot ana 30 minutes tang makatog. Nga si busing 3 hours. Unya gaw. Ila human na gaw. Una man tag mata ni busing. Atong kawaton tong kwarta ni si busing. Ang galing! Ang galing! Aw murag sakto din yung plano gaw ba? Unya gaw asa mag imong kumatus gaw kaya to testingan to be. Di ari gaw. Aw samanta na. A few inches later. Di ara gaw. Ang antay kumatos sirup gaw ako nang gimix daan. Ama ni gaw. Unya ko sabi plano to gaw. Asa na mag 3 hours kumatus gaw. Di ara gaw, nang timpla daan gaw nang Itaw kutaw na na. din gaw. Sige ko tawo gaw. Muna ipainom na to ni boss. Sige ka na gaw. Wala mi din yung plano to ba? Unya gaw asa mag tuwa gaw tong 3 minutes to kumatus to gaw. Mati kay gaw di ara. Aw nara imo timpla daan po. O timpla na marami. Dili gaw lami din yung plano to gaw ba? Saka, aw siyempre anya pa gaw. Yung sa nalikit tingalan ako gaw. Tingalon, hinga nga. Sige gaw, i-relax imong lawas gaw. Kay mauni mong fight sa baterya sa imong lawas. Sige ikaw kani, sabi mo plano gaw. Ako ka tingalon gaw ha. Sige mga nganak ko gaw. Nga nga, sige Nga nga nga. nga. Nga nga gaw. Ikaw. Epekto na ganap na ang mga bakterya nga mo fight sa amo ang gibutang. Ay, lagi mo na gaw. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang isip ko. Gag, asa mo gawin mo mga te? Okay na? Mate. Lami mong plano gaw. Okay na lagi. Okay na gaw. Saman, ikaw na pa gaw. Ako na ba gaw? Aw, ikaw na gaw kaya to mo to plano gaw. Higda gaw, higda. Higda kami. Lami ni. Tawag nga nga. I-relax imong lawas gaw kay dako kag tigan gaw. Gaw, relax imong lawas gaw. ha? Okay na kayo na gaw. Kay mao na antay kumatos syrup gaw. Nga gaw kay tingalo na tika. Sukli, pre! Pre, sukli, pre! Sukli, pre! Kamala ka, pre! Ni Kuya Anab ng antibacterial property, ana, pre! Isukay na! Sukli lang yun, pre! Sukli, pre! Sige ka na. Lumilipad na naman ang isip ko. Lumilipad na naman ang
Okay kayo, gaw. Unya, saman. Tarahan. Ta, let's go, dala na gaw. Tara, ayun to si Busing. Tara. A few inches later. Boss. Sab mo istorbo mo na ako na to pala. Tagay na boss ba? Tagay sa boss kay ganina ra kasi relax sa boss. Mao pa niya usa nga makarelax sa imong laosoy. Bawa sa mga problema, boss ba? Paano masabi? Unsa man ang imno nun? Mao ni ang Cobra Vine Mix, boss. Mao ni boss ang bag-o nga inunon karon boss. Makarelax kag tarong ani boss nga imong na boss. Makarelax kag tarong. Matulog kag tarong ani imong na boss. Oh, okay, sige boy. Sama Boss. boss. Sama tusog-sug na ta boss. Sige, sige. Aya sa boy. Sa boss. Kamoy una boy. Kamoy una inom boy. Kay ako'y sunod. Busing bay ako ninyo. Dapat kamoy una inom. Ako'y last. Imno na boss. Sige, im na. Lami kayo ni boss. Sige. Okay boy. Wow! Hindi imo na prigaw, imo gaw. Imo na po ni. Boss, sa lami. Awa mo sa akin, nanabiyahin ngayon ni Mos. Matik ni lami. Im na gaw, tunla taman. Imo boss, imo boss. Ikaw na boss, imo na ni boss, imo na. Wag. Wag. Man boss, lami boss. Okay kayo boy. One eternity later. Katuo mog maisahan ko ninyo boy. Kabusado ka. Kabusado ka. Tangan lus-lus ni mo boy. Lus-lus ni mo. Lus-lus. Rin ako katuo mog maisahan ko ninyo boy. Busing ni. A few inches later. Kita sa uy. Go! Baka go, mata go! Baka! Kita sa uga, uy! Uga, uy! Tinawa ang pitaka ka ba? Patay ako silpon ng wagaw! Si Busing asa man? Putik na isahan tang busing gaw! Putik daw lisan tang busing gaw! Wala na trabaho ni gaw. Wala trabaho eh! Anong kailangan kong gawin upang malaman